Matay, pre. Ganina ra ko pinangita niyo, pre. Naa ra man mo diri, pre. Matay, pre. Lami ako ninyong gitagay, pre. Paimna ko niyo, pre. Kinsa po gisugo nimo nga pangitaon mi nimo? Kinsa pa tuyo nimo day? Samtaw. Laag ka dire. Nuay ko kiingna nga manuong na sa kag-inom. Taong ka tagay man gani mi diri duha aron matagbaw mi usa ka botelya duha ra mi. Ay ko kiingna maapil po kaani ron. Los ni mo. Dili manggod, pre. Porte magong laaya to sa balay, pre, ba manang nangita ko ninyo, pre. Sa pagtuon mo namo, clown? Kay kami may makahatag og lingaw sa imong kinabuhi. Ka kuan pud nimo eh. Dili manggod, pre. Ayaw lang kong nainagsabot, pre. Gusto lang kong lingaw, pre, ba uban ninyo. Bay bay bay. Nangita ko no sig lingaw, bay. Suma kabuang nga daw. Bitaw no. Ato ang buangan pa lang gid ma. Kuan ni siya ba? Ngita mo sig lingaw bitaw ato ang buangan, pre. Ah, sige sige. Ani na lang. Gustong kagaglingaw. Bay, asa may atong ipabuhat ani para malingaw ta? Ah, ana na lang, bay. Ato na siyang pasayawon. Kada sayaw niya, kada unsay atong isugo niya, usa ka tagay. Sige, sige, sige. Kada malingaw. Ngita man sig lingaw. Ani na lang. Para kung gusto mo jud kag tagay, before ka makatagay, pasayawon sa kanamo. Eh total, lingaw man imong gipangita. So, maglingaw-lingaw ta. Eh, sa mo ka? Sa man imuha, bor. Dili naman na imo inamigo imuha. Imo naman kong gitunto. Wala ka na mo gitunto. Nangita man kag kaglingaw, so amo kang lingawon. Sabi ya taong ka. Nya, saman, dili. Musayaw ka para makatagay ka o dili ka musayaw para dili ka na mo papilon. Kasayo naman ana, kana mong gipabuhat nimo. Kus kay bawo ka. Kining among gipalit karon, pero tining maala unya imo rang tangkyuhon. Ginoo ko. Grabe paita po ninyo eh. Mura man mo dili na ko amigo. Sige, musayaw na lang ko. Para makatagay ko na inyong gi inom. Unya. Unsa man sa akong sayawan eh? Biya gini mo, Dodong. Bida. Ultimo pagsayaw di ka kabaw mangayo pagi ka namo og unsay among imong ipasayaw nimo. Pagsayaw diha kutob sa imong mahimo. Bur, bur, bur. Ako ano na tagay, bur, be. Sige na, bur. Sus, naunsa baya ka. Wa pa gani ka nakasayaw, nangayo na kang tibor og tagay. Ah, sayaw sa, sayaw sa. O sige, god, musayaw ko. Isula ko ni mga amigo ko. Sige, musayaw na ko ah. Tigilan ang tigilan ang. Patay ka mong duha ba? Ako ra ginyong gikabuangan. Eh sige lang mga tawa niya. Dili man gud, break. Wala mo giingon nga gikatawaan ka kay gikabuangan dili kay nalingaw man nimo ba. Di gigay ka kumahay nga nang nanay ka diri. Atay. Sige sige, tagay tagay diri. Luya ko nimo. Tagay. Atay. Atay. Tagay. Kadami ani. Puni, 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 puni. Ha! Grabiha po nimo eh. Mangita mo kag dugang. Iba ba ka nga mahal kay gasolina, so mahal gyud tanang palitonon. Ilabi na kining ini atong giinom karon. Nya, ngita pa kag dugang. Pero tay, Eh? Dako pag alingagngag nimo para kusugi ka mo inom da. Ato na ta. Sa man ka eh. Ah, di. Inom mo eh. Grabe ni mga amigo ha. Napay adlaw do, lingin ang bula. Bantay bitaw ha. Ug ako yan naam. Panuol mo na ko ha. Mga hangol.